Bueno, maing buntag, maing ngodto, maing hapon sa tibok nga kalibutan samtang kiniato nga broadcast malabay man sa gamana teknolohiya sa internet. O dako atong kalipay o atong pasalamat labi na sa atong kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist. Ilalong unsab sa pagdumala sa atong mga administrator, ato usab nga pinangga mga presidente Pastor Roger Caderma ug ato usab nga executive secretary Pastor Danielo Palomares ug Kansel Almocera nga ato usab nga treasurer. Bueno, ako nga panibaya sa tanan nga mga Hope Channels, no? Kapag laom sa tibok nga Mindanao, bisan pa man sa tibok nga Pilipinas. Live kita karon sa GSAT, live usab kita karon sa Facebook. Busa kung aduna mo'y mga concern, pwede ka mo makapangutana sa mga number nga makita ninyo sa screen. Alang usab sa mga Hope Channels FM nga ilang ginatawag kini nga signal, pwede ka mo manawag sa 0916-278-9921, no? Alang usab sa paghatag nato og pagtagad niana nga mga puntuha. So ato usab batnam nga ang Dios nagpanalangin nato nini nga kahaponon. Ya dinhi si Rubik Balyarta Japay. Mayong hapon Pastor Chris watching here in Riyadh. Og kumusta ang atong mga kaigsuonan diha sa mga OFWs na kalinlaing lugar sa tibok nga kalibutan. Ilabi na usab sa ato ng mga kaigsunan. Bueno, hangyon ko kamos pagduko sa inyong ulo samtang kita magaampo. Daghang salamat o Dios sa imong pagiguban, daghang salamat sa imong gugmag panalangin, among gikalipay ang pagsugat kanimo ug kami magaimbitar sa Balaan Espiritu nga magahatag kanamo og dugang nga kaalam samtang kami magatuon sa imong pulong. Panalingin ang tanan, among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay, ako usab nga pangumusta sa ato nga nasa Estados Unidos, no? Ilabi na usab ni Brother Samson Fernandez nga naakaron sa California. Bago mi nagkukabildo ganina, unya gikalipay nako ang iyang pagpanawag ganina tungod kay tutod sa kami wala makaistorya. Usa ka na nato kay igsuonan nga naa dinhi sa Iligan Central Church sa panahon nga nag-church pastor taniya ng panahon na. Niya usab dinhi si Rodney Rims, Pastor Rims, no? Maing hapon kanimo diha ilabi na sa inyong pag-broadcast diha sa Taiwan, no? Niya usab dinhi si Bong Sonyega sa RFM Mabinay uban usab sa mga Ruiz family. Ato usab naa dinhi si Sean Aston Fons, maing hapon Pastor. Unsang nga mga pagkaon nang naa sa Colosas 2:16. So nahon tanan ni pagtubag kay mao niyang gilabay karon, live sa Facebook. Ang iyang pangutana unsa kuno ni nga mga pagkaon ang Colosas 2:16. Pero atong basahon ang Colosas 2:16 aron matagaan nato og pagtagad. Kay kini siya dili ni siya nga kaon nga for fellowshipping sa atong panimalay. Kaon kini siya igsuon mahitungod usab mahitungod sa mga ceremonialis nga gihimo nila kaniadto. Og mao ni mabasa nato sa Colosas 2:16 busa ayo tuguti nga adunay magahukom kaninyo bahin sa kanunon, ilimnon o mahitungod sa pangilin sa bulan sa bagong subang o sa adlaw nga igpapahulay, no? Kay kini mao lamang ang landong, okay, kini sila landong lamang sa butang nga umabot apan ang lawas iyan ni Kristo. So ang iyang pangutana, wala siya nangutana sa bagong bulan, wala siya nangutana mahitungod sa mga nyumon o uban pa. Ang iyang pangutana unsa kuno ni mga pagkaon o kalanon dinhi sa Colosas 2:16 kay naa magud dinhi igsuon giingon magud dinhi nga ayaw kamo paghukom, okay? Bahin sa kanunon o ilimnon unsa kuno ni siya kani nga kanunon. Atong basahon igsuon kini nga naa dinhi nalatid sa Números kapitulo 29 bersikulo 10 aron makita nato kung unsay nakasulat dinhi kay kini siya may kalubutan kini sa mga gihimo didto sa sanctuaryo. Kanhi panahon mga seremonialis nga gihimo sa mga Israelites kaniadto ug mao ni atong mabasa sa Números kapitulo 29 atong sugdan sa pagbasa ni bersikulo 10. Okay, bersikulo 10, sugot sa dinhi sa 6 ug suon. Labot pa sa halad nga sinunog, okay? Halad nga sinunog, bag-ong bulan ug halad nga kalanon. Remember, ang Colosas 2:16 naghisgot og bagong bulan. Dinhi naghisgot na sa halad nga unsa? Kalanon. Sumbay. Og ang dayon nga halad sinunog og ang halad kalan-on niini og ilang mga halad nga
ilimnon. So napil ang halad ilimnon ini sa Números 29, versikulo 6, sumala sa ilang mga tulumanon. So sa ato pa, kining kalanon nga gisgutan sa Colosas 2:16, way kalabutan kini sa atong pagkaon sa talad kananan nga nagisgut og pamahaw, paniudto, panihapon. Kini may kalabutan kini sa giingon nini nga mga halad kalanon o mga tulumanon. So mo na ang gisgutan sa gitawag nato og balaan nga kasalatan, no? Mao na tong minugbo sab nga tubag alang sa imong mugbo nga pangutana. Okay? So niya dinhi ang ato kauban usab mga higala si Nis Onde, maayong hapon diha Brother Nes, ug niya sa si John Kerlen Kihardo Gabunada Kabug. Maayong hapon Pastor, watching from Kabanglasan. Okay? So salamat live usab sila sa Kabanglasan. Pinaagi sa Facebook. Niya sa dinhi si Gali Godines, Gudi Pastor, watching from Riyadh. So diha ubang lugar nga maabot og sa bisag sa Europe mga pinangga. Abot kita sa Europe. Bueno, natay caller. Atong dawaton ang atong first caller. Go ahead, first caller, palihog. Padayon nagzon. Biblia, Pastor, baka ko na. Ang tao na ako mag-focus sa katalimay. Ang mga tinong Pastor, Dili kay na kung masabot igsoon mura og dili mayo ang signal karon, no? Dili kay mayo. Si ibalik hinahinaya lang pagstorya aron ako madungog kay dinhi sa akong setup dili kay nako maklaro. ako pumunta ka ng nakabasa ko sa unang Nakabasa ka sa unsa nga kapitulo bersikulo? wala ko nahingi mo ta. Okay. Unsa may nakasulat? Dili mo ka tulog na. Dili man jo ba ang tao na Dili mag kanya. Dili tulog ka dili mag yo ba. unsa dili maka dili kay na kumakay gaputol-putol. Dili ka tulog ka dili mag ba. Dili makasulod sa katiling ba ni Jehova ang unsa? Ang garang ba na tao ba? Sa kirang kinatao. So nana sa Deuteronomy 23 igsoon atong tanawon ha. Aron na maklaro nato ang imong but pasabot na ana sa Deuteronomy kapitulo 23 bersikulo 1. Nagingon diri. Okay? Akong basahon. Ang nasamaran sa itlog kung naputlan sa kinatao dili magasulod sa katilingban ni Jehova. Kini igsoon dili ni siya sugo ni Jehova, kundi ritual ni outside sa gitawag nato Israel igsoon. Kung imong tanawon kung nakay Bisaya igsoon kanang pinadayag version o kanang bugna nga version igsoon, naana siya uluhan sa ibabaw sa kapitulo bersikulo 1, ilalom sa kapitulo 23. So tunga-tunga sa kapitulo 23 o bersikulo 1 na ay uluhan diya sa mga tao nga gawas sa mga katilingban nga balaan. So kini mga tulumanon dili sa katilingban nga balaan kundi mga tao gawas sa katilingban nga balaan. Pero nalirecord din sa Deuteronomy 23 bersikulo 1. Falapigson. Ang pumunta na Pastor na pasito me maluwas ba? Wala, dili man na siya matawag na tog basiktomy igsoon. Lahi man ang walay basiktomy sama sa atong basiktomy karon nga gipractice kaniadto. Nga gitawag ang objective is aron dili makaanak, no? Naay mga susama ni ana nga gitawag natog mga basiktomy igsoon sama pananglit kanang mga bodyguard sa hari, okay? Nga didto gi-assign sa queen, dito gi-assign sa mga princess, nga diin gipangkuan na sila, gipangkapon na sila silbi, no? Pero kini sa Deuteronomy 23 lahi ni siya igsoon. Wala ni siya magisgot og eunuko. Kaya ngimo basang pasabot igsoon kadto mang eunuko. Ang eunuko igsoon wala na dinhing bersikulo nga kaplagon kay mao ni paggawas nila sa katilingban sa gitawag natog Israel. Pero magisgot kag eunuko nga gitawag og aron dili makaboros niya dinhi sa gitawag natog Isaiah 56 sa iyang bersikulo 3. Ako masahon.
Ni pasagdan ang lumalangyaw nga mutimo tipon sa iyang kagalingon kang Jehova nga magasulti nga magaingon. Sapagkat tinuod ibulag ako ni Jehova gikan sa iyang katawhan ni pagpasagdan niya ang yunoko nga magaingon aniya karon ako usa ka mamala nga kahoy. Kung imong tan-awon ang mga komentary igsoon, ang background sa Yunoko igsoon, naka-assign ni sila sa mga importante nga mga tao kanhi, labi na sa babae, sa queen, sa princess. So, kapon na sila igsoon, aron dili makapanghilabot, no? Kaya ang ilang kogaligon na dedicate yana nga mga royal blood. Pero kadang naa sa Deuteronomy 23, tulumanon na igsoon gawas sa katiling bansa Israel. Walay labot ang gitawag ana igsoon og vasectomy. Balik kanimo di igsoon. Okay, nawala na ito, Igsoon. Daghang salamat sa imong pangutana, no? At least natagaan na ito og husay kana ang imong concern. Niya din si Hari Antegua, Lapu-Hapo, maayong gabi, Pastor, listening from Melbourne, Australia. Mayong hapon diha sa atong mga kaigsuonan sa Australia, no? Dako atong kalipay nga kini atong programa mga abot sa nakalaing lugar sa tibok nga kalibutan. Ug nausab ni si Jubal Lasarte. Niya ni Zare, God bless you, Pastor. Please include me in your prayer. Okay? Okay, bueno, no? Niya ni si Sean Aston France. Okay? Salamat, Pastor. Niya ni si Delmark, Live Hope Radio, DXGS, Kapaglaom. May hapon ni mo diha, igsuong da Delmark. Sir Delmark, ilabi na usab sa atong presidente diha sa Adventist Hospital sa Hingog, nga to sa mga pinangga diha nga mga worker uban ni Sergio Pialago. Ug usab sa ato nga station manager diha si Sir Balindes og sa atong mga broadcasters di na ko manganlan kay ubay-ubay man sab na atong mga kauban diha nga mga broadcaster. Niya sabi ni si Gail, kung yun sa ni pagpagali or Gail kay usahay ang Cebuan mo basag gali, no? Pero ang iya din is ato nga igsuon si Gail Godines. Good day, Pastor, watching from Riyadh, Saudi Arabia. So, kumusta usab ato mga kaigsuonan diha sa Riyadh, no? Niya sa din si Jen Kerlen Kehardo Gabonada Kabog, mayong hapon, Pastor, watching from Cabanglasan. Okay, bueno sa dili pa kumalimot mga pinangga. Kamo nga naa dinhi sa Cagayan de Oro City. Nakasugod na mi atong Merkules about sa hermeneutics. Ang amo nga speaker mausab si Pastor Wendell Serrano kanhi nga chairman sa Theology Department kaniadto sa Mountain View College. O nahimo usab nako na siya nga professor, no? Uban nila nga Pastor Adi Libato, uban usab ni Pastor Severino Paipa, uban usab sa kang Pastor Dun Garelba, uban usab sa ato nga ni Pastor Simeon Rodrigo, o daghan na to nga mga maestro diha, o may hapon sab ni sa atong church pastor diha, o station manager si Pastor Teddy Asok din sa DXCR, no? So, tawag mo kung aduna mo'y mga concern. Niya din si Jan Carlin Quijardo, niya sad din si Ageles Matthew Solena, niya sad si Ken Erlerton Waga Waskin, o labi na sab nga niya dinhi ang Pathfinder si Rolf Live, no? O niya sab si Lihi Sil, o si Ilin Obshuma LC Bunda, niya sab dinhi si gitawag nato og Nympha Ortega Buyog, si Juan Marie Escarpe Colibaw. O ay mo kalimot, no? Labay ang inyong mga pangutana dinhi aron matagaan nato sa pagtubag. So, balik ta dinhi sa mga gipang labay nga mga pangutana sa Facebook o sa gitawag nato og cellphone. Aniya dinhi si Ruel Carillo Silibran, Pastor, that church and state shall be inviolable. So, nag-quote ka sa Constitution na nag-ingon the separation of church and state is inviolable. So, ingon ka dinhi, Pastor, the church and state shall be inviolable. Ngano nga ang state mo kasalman nga dapat ang simbahan lang na trabaho. Dili unta pwede mo decide, ang state mo decide sa mga LGBT nga kasalon
na kay sa church matter man na. Igsuon, wala man tayo balao din sa Pilipinas, igsuon nga mukasal o nga gitawag na to og mga LGBT. Although na kay makita sa mga YouTube nga nagikasal, pero ang uban ana igsuon wala na ginapasa sa civil registrar kay wala pa tay balaod igsuon kay ang purpose sa marriage is to procreate, no? Pagpadaghan sa mga tao. Kung lalaki dili man na sila magdaghan. So kinahanglan pa i-revise ang ato nga family code ana nga iriyaha aron sa pag-define. Tingali sa Amerika na ana siyang gitawag na tog balaod pero sa Pilipinas wala na siya. Pero kani imo giingon nga matupanin mo ngano ang state mo kasalman dapat ang simbahan lang na trabaho. Igsuon trabaho kana sa estado. Okay? Ang simbahan igsuon gitagaan lang mi og permiso, gitagaan mi og lisensya. Kung walay lisensya ang usa ka pastor o usa ka pari, dili siya mo kasal. Og asa kwaon ang lisensya igsoon, kwaon ang lisensya diha sa gobyerno. Gobyerno lay makahatag og lisensya sa mo kasal. Dili kay ang pastor o ang pari mo muhatag og lisensya dito sa gobyerno. Imagine mo igsoon, ilalom gyapon tas pamalaod sa gobyerno. Mo bitang ingon si Jesus Christ nga ihatag ang kang Caesar nga iya ni Caesar ug ang iya sa Dios. Ug kung imo tanawon si Apostol Pablo sa Roma kapitulo 13, magmasinugtanon ka sa unsa sa gobyerno. Kay walay gobyerno nga dili Dios mo nagtukod ni ana. So kini imong pangutana dili man ni siya ang uban nimo pangutana diri dili man ni siya applicable sa Pilipinas kay wala man ta nagpractice ka. So malaigsoon kita ba mog mayor nga nagkasal og lalaki kita ba mog mayor o judge nga kasal og babae wala pa na siya ani nga eksistado nga balaod sa Pilipinas igsoon, no? So dili ta ngay mabalakan yan ha. Ang sa US pwede na sila didto kay naman sila di balaod pero depende usab sa gitawag nato og estado. Okay? Bueno, daghan salamat niya ng imong pangutana Brother Ruel. Ug ayaw mo kalimutan 0916-278-9921. Tawag mo nini nga numero 0916-278-9921. Okay, aron matagaan to. Mas maganahan ko kung manawag mo kaysa mag-text. Nga naman, kaysa text, dili mo ka follow up, kay daghan ang nakalinya. Pero mutawag mo, pag apa mo'y nalibgan, pwede mo maka-follow up. So tawag mo igsoon, ayaw mo og kaulaw kay kini nga programa, alang mani sa ato ang tanan. Okay? Bueno, niya dinhi si Di Manuel Kahukon, no? Og nausab dinhi ang ato nga si Wina si Kabadin, si Franklin Rosas, Sonia Mugot Dumas, Armando Biryuk, Sian Aston Fronts, no? O si LC Bunda. Okay? So, dagan ta sa lahi usab nga pangutana. Now, dini si Dunaying Mitilyo. Maying hapon, Pastor, nabasa nako sa Facebook ang mahitungod ni King James nga maoy nagsulat sa King James Version. Correction, igsoon. Dili si King James ang nagsulat sa King James Version. Siya lang ang nag-order, nagpasugo nga gitawag nato nga nagkuha siya og mga 54 ka mga maalam nga tawo. Og niining 54 naghimo siya unom ka mga gitawag natog kamitis. Mga bright na mga tao igsoon. Unya tulo sa committee naka-assign sa Old Testament, sila ang maghubad nini kay ang original manggod sa New Testament walay lain igsoon, mga kopya na siya karon mao ang Greek sa New Testament o sa Old Testament mao ang gitawag nato og Hebro. So tulo sa committee sa Old Testament may naghubad niya na duha ka committee ani may naghubad sa gitawag natog New Testament. Okay? Unya ang isa ka committee may naghubad sa Apocrypha. Kaya ang original magud sa King James Version ay Apocrypha book ana. Okay? Pero karon gikuha na sila kay sumala sa gitun-an sa gitawag nato og mga scholar usab sa mga gitawag nato og Protestant. So, dili ni si King James. Si King James igsuon, parehar gyapon na nato makasasala, no? Kung nanghayo man siya pasaylo sa Ginoo o naghinulsol man siya, iyan na nga relasyon sa Ginoo o sa Dios. Kung wasad siya naghinulsol, iyan na gyapon na problema ngadto sa Dios. Kay mismo gani Christian, daga mga Christian igsuon dili makaadtog langit. Buino ato sa bugtong kay natay ikaduha nga caller. Ikaduha nga caller, go ahead.
Padayon, igsoon. Okay? Pasok na. Go. Mayong hapon. May hapon usab diha kanimo igsoon. Narang sa putong-utana. Padayon. Pastor, Okay, go ahead. kining Deuteronomio 14 naghisgot mo mga pagkaon nga dili pagkaon. Hmm? Pero kining sa kapitulo sa bersikulo 17 kining kalamon unsa man siya? Okay, atong tanawon ha. Deuteronomy 14 ang imo nga pangutana. For the six audience, atong basahon. Deuteronomy 14, unsa nga bersikulo ang imong gusto ato nga hisgutan igsoon? Utan dia sir nga kalamon? Bersikulo 18? Murag 17 mo siguro. 17. Atong basahon? Nagyon, og ang sumurmuhi, og ang kalamon, og ang kurbihon. Unsa may imong pangutana ana igsoon? Kining kalamon sir, unsa man siya kanang unsa ni siyang klaseng mananap? Okay, ang imong pangutana ang kalamon unsay klaseng mananap. Okay, dalon ta ka igsuon sa gitawag nato og okay, kadyo ta. Dalon ta ka sa usa ka Deuteronomy 14 sa kuan Hebrew nga pinulungan aron dili ta masayop. Okay? 14:17 kanang imong giingon nga kalamon. Ang gibutan dinhi igsuon and the pelican and the ger eagle and the cormorant. Okay? So sa 17 nga imong gipaswasa ang gibutang dinhi og ang sumurmuho og ang kalamon og ang korbihon. So kung imong tan-awon dinhi gitranslate siya igsuon og ger eagle. Okay? Ang translation diri ger eagle. Gikan sa Hebrew word nga rakam. Og ang word nga rakam igsuon, it is a kind of vulture. Vulture gani igsuon kanabang mo patay og mga amukaon og mga patay nga mananap, mao na siya igsuon. So kung sa Bisaya diha kalamon dili kay ko makahatag og ideya niya na kay gusto ko ibalik nato sa Hebrew nga pinulungan aron dili ta masayop. Kay kini manggong translation igsuon dili man ta makahatag og conclusive niya na nga iriyahay labi na nga imo nang gipangutana sumudagan gyud ko sa gitawag nato og Hebrew nga pinulungan og ang Hebrew nga pinulungan gaingon og rakama og kining rakama igsuon iyang but pasabot a kind of vulture. So ang eagle baya vulture na kinaiya igsuon nga mukaon og mga patay nga mananap. Balik kanimo igsuon kung napapakay follow up. Follow up igsuon. Nawala na ka? Mas gwapo untag wala pa ka mawala aron maka-follow up ka. So mao to atong tubag gigamit nato ang Hebrew nga pinulungan kung giunsa ni siya pag pronounce ang uban mo pronounce rakamaw, okay? Ang kung aton tan-awon ang transliteration rakama ang transliteration niya na igsoon. Okay? So buno daghan salamat niya na nga pangutana mga pinangga tawag mo karon matagaan nato og husay ka ng inyong mga kalibog. Dinhi si D. Manuel Kahukon, hi Pastor Chris. Salamat sa pagpadayon nimo niini nga programa ug ang pag-share live niini dinhi. Buino adunay 2 minutes nga nabilin alang sa atong first portion aron mo hatag dayon ta og break. Siya, hi Pastor Chris, salamat sa pagpadayon nimo niini nga programa ug sa pag-share live niini dinhi sa Seventh-day Adventist Remnant Fellowship Group with members coming from different church countries worldwide. God bless you and your program. Kung ba sa ninyong grupo, no? Worldwide magina inyong grupo unya SDA Remnant Fellowship Group ay mayo sa padayon ka mo igsoon pagpaminaw ni atong programa. Mga pinangga sa kanginan wala gilaing tuyog tumong namo nga ato kita magkasinabtanay kay usay ang inyong magong nadunggan sa mga Seventh-day Adventist heard lang ba ang dungog ba nga ang Seventh-day Adventist mo ni maluwas pinagi kang Ellen White, nga doktrina ni sa Seventh-day Adventist, iya ni Ellen White, no?
wala taga-isgog Ellen White din eh. Ang talang 28 fundamental beliefs sa Seventh-day Adventist mapamatud-an sa Biblia. Og ni kini nga programa aron sa pagpamatuod kung mangutana mo nga pagtulunan sa Seventh-day Adventist kaplagon ra sa Biblia og wala na ilain, no? Dili ni siya tradition, dili ni siya kay usay ako ga-observe ako mga programa such as sa TV o radio. Saysayan lang ka og mga minugbo tapos basahan kag Biblia unya explanation din niya explanation dili dito mahom sa ilang Biblia nga ginabasa kini ato igsuon kay wa magid ta maglisod tungod kay ang doktrina sa Seventh-day Adventist dili lisod mabasa na sa Biblia mo bitaw nga kung panalitag dili ko Seventh-day Adventist maglisod ko pag mamatuod kay naman pagtulunan wala mas Biblia mo na nga balik tas Biblia boy no nakabsan man ta sa atong panahon mo balik kita karon totod ayo paghawa. Where ng manong? Manang, naray mong tambal. Salamat sa pag-atiman sa ako lang ha. Miss. Thank you. Ayaw, kabala ka na. Ang importante, magpaayo lang ka. Bueno, mibalik kita, no? Ug sa atong pagbalik mga pinangga, niya dinhi si Corazon Mijares Tronson. Niya sab si siya Ariarte, Gerald Mark, niya sab dinhi si Alan Clarion Balbuena, o niya sab dinhi si Double Right Las Marias Fabro, niya sab dinhi si Lee Hazel, niya sab dinhi si Elin Obsiuma, no? Ug maayong hapon usab dinhi kang John Carbajal, no? Dinhi sa Los Angeles, no? Atong kauban dito sa US sa panahon nga dito kita sa mga 5 ka bulan, no? Ug na-enjoy ko sa mga fellowship namo diha usab sa Lasdak, no? Ilalom usab sa inyong church pastor, no? Ug sa atong mga elder, mga Sinsona family. Boy, maayong hapon diha kanimo boy, no? Mingaw na ang ato nga company kaniadto, no? Kibali handom na lang mi kutob diri nga makaanha unta diha. Pero nasayod kami nga ang Ginoo naagi apoy mga plano sa matag usa. Bueno, abre atong linya, tawag mo. O kadunay pangutana dinhi si gituwag natong Sean Aston Fonts. Mato pa niya ni kaning sa Mateo 18:18 pastor unsa may pasabot ani. Okay, atong basahon kining naakaron sa Facebook. Mateo 18:18 mo ni ang gusto pa-explain. O ang mao nga bersikulo nagingon, sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo, nga bisan unsay pagabugkusan dinhi sa yuta, didto sa langit pagailhon kini nga binugkos. Unsay buot pasabot. Actually, dili nato ni siya masabtan kung dili nato basahon ang unsa. Tibuok nga, gitawag nato og mga bersikulo nga palibot ni. Ang uban ani gigamit ni sa ubang mga simbahan sa pagprove nga makausab kuno sila sa sugo sa Dios. Walay authority giatag ang Ginoo sa simbahan igsoon nga mousab og sugo sa Dios. Okay? Ang makahimo niya na igsoon ang Dios lamang. Pero kato mga sugo igsoon nga walay kalabutan sa iyang kinaiya kay ang sugo nagpadayag sa iyang kinaiya.
Okay? Ang sugo ang mga sugo nga may mga tulumanon ang Dios lamang makapaundang niya na dili ang simbahan. Pero adunay authority usab ang simbahan. Pero limited ang iyang authority ilalong usab sa authority ni Jesus Christ. Lisod man kayo nga ang simbahan mag-abuso, labi na simbahan karon nga dako igsoon mo nga ang simbahan namo labaw pas Biblia, kulba na ba? Kinsa man una ang Biblia ug inyong simbahan. Ang uban mo simbahan nga ang simbahan namo may katungod nga usbon ang mga sugo diri, may katungod nga pangdungagan namong sugo nini kulba na nga simbahan. Yung simbahan labaw pas Biblia. Igsoon, ang simbahan igsoon, ang iyang talamdan, mao ang pulong sa Dios. Dili kay ang pulong sa Dios, panamas-tamasan sa simbahan. Na kining 18 nga nag-ingon nga, ang pagbugusan ninyo din sa yuta, binugkos sa langit, unsay bot pasabot, basahon na to, sugod ang versikulo 15, inyong masabtan. Kung ang imong igsuon makasala, bato kanimo, adto siya og tali kanimo og kaniya lamang padaygi siya sa iyang sayop kung maminaw siya kanimo nan makabig mo siya. Boyno ato sang bugtuon kanatay caller. Okay, atong dawaton ang atong ikatulong nga caller. Go ahead, caller. Padayon. Hello, Pastor. Maayong hapon. Mayang hapon. Okay. Pastor. Shoot imo pangutana. Hello. I-shoot imo pangutana igsoon. Dire bala Pastor sa sa Second Kings, ikaduhang hari, 8:26. Abrihan sa na ko igsoon ha. Kang 2 Kings 8 kadyot lang. 8:26 ang imong buot pasabot. Okay? Unya imo ding i-jive dito sa ikaduhang Kronikos 22:2, tama ba ko? Oo, tama. Ano yung Pastor? Ang edad bala ni Asasiya? Ang permi 3 years or 30 and 2 years old. Ano tama na dire? Okay, ang kanang imong gingon diya nga atong basahon na ang First Kings, Second Kings 8:26, okay? Aron makita nato dinhi igsoon. Ingon siya dinhi sa 8:26, busa karon o Dios. 8:26 ba niya ako nabre, sigurohon nato. Okay. Usa karon o Dios o sa Israel, ako mahangyo kanimo himuo ang imong pulong mapamatuod nga imo. Dili mo. Asa to? Unsa to imong gideklara igsoon? Paday igsoon. Second King 8:26. Tapos Second Chronicles 22:2. 8:26 no? 20 years. Lagi 8:26 Second Kings. Ay sorry. First Kings man tug di na ako makita kay First Kings man di akong giabre. No? Akong basahon no? Ang 2 Kings 8:26. Okay, kay First King man di akong naabre. Mausay nga kaning nakinahanan telescope. Niya akong basahon aron makita nato. 26 nagingon diri. Kaluhaan og duha ang panuigon ni Ochozias sa pagsugod niya sa paghari og siya naghari og usa ka tuig sa Jerusalem. Og ang ngalan sa iyang inahan mao si Atalia. So kining word nga kaluhaan, unsa in English aning kaluhaan igsoon? Asa sa English ya? Okay. Ilang 2 and 20 years old. 22. Unya dinhi sa gitawag nato og Kronikas 22:22. Okay? Akong basahon, nagingon diri. 22:22. Nagingon di kapatan og duha ka tuig ang panuigon ni Ochozias. So imo makita igsoon sa Pikas 42, sa Pikas 22. Tama ba ko? Unya ang pangutana dinhi asa may tinuod ang 22 or 42. Kung naay tinuod sa isa, kibali adunay gitawag natong difficult text, no? Dili matawag natong contradiction igsoon kay ang word nga contradiction igsoon ang message na siya. Sa number walay contradiction kun dili nalay gitawag nato igsoon og copyist error. Now, akong gibasa igsoon ang libro nga gitawag nato og difficult text in the Bible. Ang author ani si Archer. Unya ang explanation ni Archer ani igsoon, this is a copyist error. Okay? Dili ingon sayop sa Biblia.
Remember, ang Biblia, inspirado kadtong author gyud nga nagsulat. Okay? Katong original. Katong gitawag nilang autograph nga diin mo tay dili masayop. Pero katong nga mga original nga Hebrew sa Old Testament, sa New Testament Greek, wala na to nga mga balasahon igsoon. Ang naa sa ato, kopya sa mga kopya sa mga kopya sa mga kopya sa mga kopya. So kibali adunay posibilidad nga makahimo og error ang nagkopya. Okay? Pero ang gikopyahan di magito siya masayop. Og matod pa ni Archer, ingon siya dinhi, it is because adunay mga punto igsuon. Say for example, sa Hebrew nga pinulungan ha, maglisod ko og wala tay chalkboard, pero imagine na lang igsuon. Sa Hebrew gud nga pinulungan, kanang ilang alphabet, wala na siya vowel. Consonant na siya, gitawag siya consonantal Hebrew. For example, sa ato B, C, D, F, G, K, L, M, O, walay O, P, Q, R, S, T, V. Walay A, E, I, O, O. Now, kanang mga letter egson, ang ubang ginabutangan nilag value. Okay? Unya, nasa mga numbers, nga lain-laing mga numbers nga sulusama. Taga-example sa sulusama. Kaning litra nga bet. Ang bet egson, kung napalay chok, murag, nasay murabag galiko ba ana bet unya nay gamay nga tumoy dinhi nga gisulat. Susama siya sa gitawag natog res. Ang equivalent sa bet is B, ang equivalent sa res is R. Pero kung imo siyang isulat sa Hebrehanon nga pinulungan, gamay ra gyud siya og diferensya igsuon. Maura siya agianan, ang diferensya lang kay ang isa ka tumoy nakalahos gamay. Ang gitawag nato igsuon sa gitawag natog bet. Pero ang sa pikas, dili siya lahos, continuous siya. Pero maorang porma ang gitawag natog bet o ang res. Maog sa gitawag ang dalet o ang res. Maog yapon og kopya o kanang gitawag natog wow. Ang wow, pina-istet niya, pinaliko gamay sa taas. Mamao siya sa word nga zayin. Okay? Ang zayin, pinastet niya po, pinaliko sa taas, pero nalan siya guhit nga gamay. Now, pinaagi ni Inigson, adunay ang mga copyist error, tungod kay adunay posibilidad nga ang pagkasulat nila maklaro, dili sila ingon nga mga inspired. So adunay gitawag nato igsuon og copyist error. Okay? Ang nasayop diha ang nagsulat. Pero nakapaguba ba na sa mensahe? Wala siya makapaguba sa mensahe. Ang number lang. Gani Egson, kamantay mo mismo sa mga dagko nga mga newspaper. Katong kaniadto nga newspaper, Inquirer, Dunay Star, unya nakras ang airplano kaniadto, unya matod sa Inquirer mauni ang patay, sukwahi sad sa number dito sa Star nga newspaper. So adunay possibility igsuon nga ing-ana nga mga punto ang nagakahitabo. Pero ang minsay nga adunay nakras nga eroplano tinuod. Pero ang number sa patay at first dili giday nila diretso gitawag natog madeterminar. So mo na gitawag igsuon sa Bible nga naay gitawag natog copyist error. Okay? So ang uban mga theologian nagkuban nga naay rulings dito nga haplography, na gitawag natog ditography, pero di lang ko isayp sa idea kay naman termino naman sa mga theologian igsoon. So aron itagbo nato sa layman og sa theology, tawgon na lang natog copyist error. So adunay gitawag natog copyist error igsoon. Balikan nimo. Hello. Oh, go ahead. Naki-follow up? So, Pastor, kung na mo ang argumento naton, hindi ni sa gali informative kung ano ganyang insakto nga aton patihan. Exon, sultihan ta ka. Tanan, naay problema ani. Walay translation karon nga wala nagka-problema ani nga bersikulo. Basta sa uban nga version. Sa isayan ta ka, Exon, nga mga punto ha. Ang gikwaan sa mga kopya igsuon, first, katong kopya sa original.
Itawag na to og Biblia Hebraica. Okay? Unya kanang sa Biblia Hebraica gikopya usab naa say Biblia ang gitawag nato mga Samaritan Bible pero daghan sila gipangdugang niana. Unya although ma-prove nga ang correct diha is 22 pero ingani igsuon ang uban ilan na lang gi-correct into their translation. Ang nitabo lang nini nga Bible honest lang ni siya nga kung sa iyang gikopyahan mora sa gisulat. Na ay mga translation karon nga sila nay nag-correct igsuon. Of which, mingon na ka nga, katong nga Bible, mao ni correct. Kay ilan namang gi-correct? No? Kibali, dili gina mao ang translation gikan sa kopya sa mga original. Kay ilan namang gi-correct? Ang nahitabo lang ani nga Biblia, honest lang ni siya, nga kung unsay nakasulat didto sa mao nga copy, mao ra sa iyang gisulat dire. Okay? Honest lang ni siya igsuon. Ay ngani magud sa translation igsuon ngani. Sa translation adunay lain-lain nga mga prinsipyo nga gigamit. Naay mga gitawag nato translation igsuon nga ang ilang paagi sa ilang pag-translate na gitawag nato og dynamic equivalency, na gitawag nato igsuon og paraphrase, nasa gitawag nato og formal equivalency. Kining gitawag nato og formal equivalency igsoon, that is word for word translation. Okay? Word for word nila. Ang gitawag nato og dynamic equivalency igsoon, gitawag nato og thought for thought. So ang thought lang. Ang paraphrase igsoon is idea for idea. Naay mga Bible igsoon nga paraphrase igsoon nga ilan ang gi-correct, ilan ang gitagaan sa ilang koglingon nga una-una. Therefore, that is their interpretation. Pero ang word for word igsoon nga gitawag natong formal equivalency, unsay nakasulat, honest lang sila nga ilang gikopya. Og kini nga Biblia nga Bisaya igsoon, makaingon ko ni siya nga usa ni siya sa examples nga gitawag natong formal equivalency, word for word. Og ang word for word igsoon, say for example, English Standard Version, King James Version, New King James Version, Interlineal Bible, o kanang gitawag natong literal translation. Mo ni gitawag natong word for word. Tingali ko na kay mabasa sa Bible igsoon, dito ka nag-quote sa paraphrase, dito ka gitag-quote sa dynamic nga thought for thought, pero kini si honest lang ni siya kay word for word man nga translation. Go ahead, Dixon, balik kanimo. Okay, Pastor. Kung tamang guton, taka ikasan. Kung tamang guton, nabi Pastor, kasan o nagsugod hari siya. Ano yung sakto? 22 years? 22, sumala sa mga scholars. Old. 22, sumala sa mga scholars. Kita si Chronicle siya, 42. 42, 22. 42. 22 ang eksakto na. Gitun-an mo na sa mga scholars igsoon. Ang correct ana is 22. Gibase nila sa edad sa iyang amahan. Okay, gibase nila sa edad sa amahan kay ang edad sa amahan dapat dili ingon nga duol ra kayo ang gintang. Imagine mo 42 siya unya ang amahan duol na kayo ang edad. So gibase nila sa edad sa maong anak o edad sa amahan. Mao nay gisulti usab sa theologian nga si Archer og majority sa mga scholars matud nila 22 ang edad. I-research na igsoon kay ako dili ko gusto magtubag sa akong kagalingon nga ideya. Dili ko gusto motubag sa akong kagalingon nga research. Although na ako'y research og sa ako nga pag-research kumbinsido ko ni anang 22 og majority sa scholar 22 ang ilang nga gisgutan nga mao ni ang correct nga translation. Daghang salamat, Igson. Sige. Sige, Pastor. Salamat. Salamat usab sa imong pagpanawag, Igson. Okay? Mao kato ang ato nga Igsoon. Salamat sa imong pagpanawag. Niya din si Raymond Sinyal. Mayong hapon, Pastor. Watching here, Luay, Bohol. Mayong hapon kaninyo sa Bohol. Congratulations sa inyong international airport. Daghang salamat sa administration ni Duterte. Niya sabi ni si Eddie Rosalita Go, mayong hapon, Pastor. Mayong hapon diha ni mo, Sir Ed. Na salamat sa imong kadasigon, no? Ilabi na usab sa imong pagsuporta sa ato nga iglesia. Sa makunanayon, maayo unta ang imong panglawas. Okay, anyway, kuan mga kanay nga gitawag nato og gabantay maka sa imong panglawas labi na sa imong ginahimo usab karon. Niya sabi ni si Gerson Ibanez Sambuena, mayong hapon, Pastor.
Niyasab din si Ernel John Sabruso Gisando. Maayong hapon, Pastor. Pastor, God bless sa tanan nga nagsunod ani nga program. Niyasab din si Gold Chloe Augusto Padhasian. Maayong hapon, Pastor Chris. Niyasab din si Japet Veloso Sunal. Niyasab din si, ang bato pa niya, may gabi, Pastor Chris, watching from Brisbane, Australia. Okay? O niya usab balik ta sa nangungutan na sa Mateo 18:18 kay wa man nato matapos kung unsay but pasabot ato. Now atong basahon pagbalik ang Mateo 18 aron masabtan nato kung sa inyo na pagabugkusan dinhi sa yuta binugkusan udsab dito sa langit. Niya ang but pasabot nini. Bersikulo 15 ta sugod. Kung ang imong igsuon makasala, batok kanimo, adtua siya og tali kanimo og kaniya lamang. So meaning to say, kung naay tao nga makasala igsoon diya sa church, ayaw ipanabi, ayaw libaka, ayaw siya dauta, kinsa man ka mo libak o kinsa man ka mo daot, perfect ba ka? Okay? Na may mga tao igsoon nga nagsigi og panaway, nagsigi og pamikil, nagsigi og mura sad correct, no? Pero kung tanaw nimo ang kinabuhi sa iyang pamilya, kulbasad, di sad basta-basta. So mao na nga duwa gyud tay katungod nga mangita og sayop sa usa ka tawo. Mao na nga dinhi sa Biblia nagtambag siya kung adunay makasala, adto siya ikaw ra og siya, meaning in private. Okay? Sumpayan tas magbasa. Apan kung dili man siya maminaw kanimo padalig usa duha ka tawo uban kanimo aron pinaagi sa pagpamatuod sa duha o tulo ka mga saksi mamalig-on ang matag usa. So dili siya maminaw sa imo ha. So dali og duha o usa ka saksi. Kung di pa gid maminaw, dali og tulo ka saksi. Kung di siya maminaw, dal-as sa iglesia. Kung di pa gid siya maminaw, isipang hintil. Okay? Balo kaon sa hintil, meaning mga taong walay labot sa katilingban sa Dios. Mga taong dili magtotoo. So isipa siya nga tao nga dili magtotoo. Nga naman, mo din ning bersikulo ha ang sunod. Ingon siya, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga bisan unsay inyong pagabugkusan dinhi sa yuta dito sa langit pagailhon nga binugkos o bisan unsay inyong pagaluagan dinhi sa yuta dito sa langit linuagan. Meaning to say, kinsa inyong dawaton sa iglesia, pinagis bautismo, gidawat ka na sa langit. Kung kinsa katong giremove ang ngalan sa iglesia, giremove usad na sa langit. Mo nagakahadlok ka ni mga offshoot igsoon. Wali na, mayo pa kayong pag-alagad kaniya to sa Adventista. Sa dihang nitampo na gani og offshoot, maingon din siya nga. Adili man importante ang ngalan diya sulod sa iglesia, ang importante man ang mauna, daghang kay istorya. Okay? So, hula na iglesia ay muna alang niya. Pero ang Biblia, nag-iong kung sa'y bugkusan sa iglesia, dito sa langit, binugkusan sa langit, kinsa itong pagaluagan sa iglesia, dito sa langit, pagaluagan. So, kamo mga offshoot, balik na mo. Delikado ba? Kung giluagan na mo din sa yuta, delikado, igsoon. Ang ginuubiya mo nagtukod sa iglesia sa yuta, unsay but pasabot, di na mo magpailalom sa iglesia nga gitukod sa Dios sa yuta. Remember, Episo, Kapitulo 5, 23 nga 25. Ang ulo sa iglesia mao si Kristo. Kung di ka magpailalom sa lawas, si Kristo mao ang ulo, ang lawas mo ang iglesia. Kung di ka magpailalom sa lawas, asa man kang lawasa? Mahimo kang anananggal. Diba? So, nga nga kasimple ang explanation igsoon. So, mao ka ng buti pasabot nga. Ang inyong pagaluagan, pagabukusan sa langit, binukusan sa yuta, binukusan sa langit, ang inyong luagan din sa yuta, linuagan sa langit. Ang context, unsay ingon, kung adunay makasala, ato siya, ikaw ra, og siya, in private. Kung di siya maminaw, dalig saksi. Kung di maminaw sa ikatulong nga saksi, dala sa iglesia. Kung di maminaw sa iglesia, isipang hintel. Ang binugkusan dinhi sa yuta, kinsa nagbugkos ang iglesia, binugkusan usab sa langit. Ang pagluagan sa yuta, kinsa naglag ang iglesia, linuagan usab sa langit. Musadmitar tas church board, sadmitar tas committee, na yung mga ka-Adventista igsoon nga 5 minutos na nabilin. Dili ka sadmitar og committee, mas isog pas committee, no? Dili maayo ka na siya. Dili mo sadmitar og mga kadagkuan.
I hope wala maapil ana igsoon ang di na lang ko manggalan kay basig na ay masakit igsoon. Basta kung magpailam ta sa iglesia kay walay iglesia dili Dios mo yung nagtuko dinhi basta kadto lamang tinuod. Yan ang Mateo 16:18 kay ikaw si Pedro dinhi ba to pagatukuron ko akong iglesia og ang ganghaan sa kamatayon dili makabuntog kaniya. Di man gani kabuntog ang kamatayon, offshoot pa kaha. Kamo mga 60-40, mga reform, remnant o uban, Davidian uban pa. Di man gani kabuntog ang kamatayon ni iglesia kamo pa. Mo pa balik na mo simbahan ba? Wa mo'y mahimo diya tanawa nagdaghan ba mo? Nagkagamay mahinumog samot. Kung kamo ang nagdala sa kahayag, kung kamo ang nagdala sa mayong balita, kung kamo nagdala sa third angel's message, asa na mo dapita karon? Wa magay ko kakitag simbahan ninyo ni Cagayan de Oro City. Mo magita ko asa sa tibok pakalibutan. I don't know, Igsoon, mo bitaw nga nagadulang pagbalik sa Ginoo kusog ta mo singgit na dulang mo balik nga Ginoo. Daniel kapitulo 2 bersikulo 4, ang kaalam mo uswag ug kay nag-uswag ng kaalam naantas ka panahon sa katapusan. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto 5 sa katapusang panahon moabot ang panahon sa lisod ug niya kita karon sa lisod. May kita mawali diha, pero kumusta ang inyong simbahan? Nilukop ba sa tibok nga kalibutan? O mot lang ka, mag-drive kag sakyanan nini makitaan baka ang inyong simbahan. Balik na mo simbahan Igsoon. Kamong mga reform, kamong 60-40 guban pa, balik na mo sa iglesia. Bueno, niya din ni usa si Marilia Midorima. Nananggal good sense of humor. Joke na Igsoon pero may unod ba? Okay? Niya sa din ni si dungan siya matupag good day Pastor Bacalares, avid follower from Stockton, California. Keep up the good work for God's glory. Daghang salamat Igsoon ining inyong mga pagpadasig, inyong mga pag-ampo. Ako sab nagaampo diya sa atong mga kaigsuonan sa US, no? Ilabi na sa ato. Kang Sir J. Salcido sab. Daghang salamat Sir J sa imong daghang tabang dili lamang sa Garden Church, mismo pa sa taas nga opisina sa South Philippine Union Conference, mismo pa dinhi sa Northern Mindanao Conference. Grabe, ang imong tabang usab sa evangelism. Niyasab din si Percy Porcelain. Mayong hapon, Pastor, watching from Holy Land. Oy, daghang salamat, no? Tingali na ka sa Holy Land, taga Holy Land ba ka? Or Pilipino nga dito ka nagtrabaho. Ug sa ato usab nga Pastor diha, si Pastor Julio Mendez. Mayong hapon ka nato diha o gambot unsay oras diha sa inyo. Si Loiting Bautista, good evening tanan, no? O Marcos Antonio Zam, mayong gabi, Pastor. O niya sabi ni si Raymond Sinyal, mayong hapon, Pastor, watching here sa Bohol, no? O daghang salamat sa inyong mga kuano. Aduna na lang mga 3 minutos o 2 minutos ang nabilin ka nato. Ako na lang ipopost sa pag-greet sa atong mga igsuon nga naadinhi, no? Niya din si Bilyesa Mandex, David Gulayat, Lim France Amper, Miralles Jerome, Sabina Harvey, ug si Lila Folgueras Pon, no? Ilabi na sa akong amigo si Brother Samson Fernandez, no? Daghang salamat Syok sa imong pagpanawag ganina. Ug nasya karon sa California ug sa atong mga amigo diha usab sa Lasdak, labi na usab ni Boy Sisuna, no? Boy, may hapon diha kanimo. Ug ako na lang kalipay, no? Ibalik na ako pag-announce karong Bernes sa gabi, Sabados buntag, hour of worship, paghapon. Atong speaker walay lain ang dati nato nga chairman sa Theology Department sa Mountain View College, dati nato nga presidente sa South Philippine Union Conference, nga diin walay puas ang iya usab nga pagsuporta. Magaliktura siya mahitungod sa gitawag nato og hermeneutics, pagkatahom gyud kaayo sa iya nga mga kaalam usab nga dabatnan sa Ginoo. Bueno, inyo man na makita sa Facebook, duaw kamo sa Hope Channel. Tan-awa ninyo dito, so siya kita ninyo dito. Ug i-document gyapon na siya karong Bernes ug karong Sabado, ug ato na siya atangan mga pinangga nga mga kaigsuonan, no? Ug salamat sa inyong gitawag nato og mga suporta gikan kaninyo. Ako ihangyo sa inyo kung aduna mo'y tabang sa pangutana Pastor, inighuman sa pangutana Pastor na ay number diha sa gitawag og BPI account number.
Ayaw iagig tao igsoon kay wa ta kabalo kung kinsa na siya nga tao. O mogamit ba sa pangutana pastor nga ngalan o mogamit sa ngalan ni Pastor Bacalares aron makagain og ganansya. Wala tay gitugutan dinis pangutana pastor kundili ang BPI nga 9 number diha inighuman ani nga program. Bueno, nakabsan na magita sa atong panahon sa ngalan sa among station manager Sir Janster Calibod ug usab sa among communication director Pastor Hisbon Boscato. Kini lamang si Pastor Chris Bacalares mingon siya napakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran moray angay nga mabuhi. Bagan po ta. Daghang salamat to Dios sa imong pagiguban. Daghang salamat sa imong gugmag panalangin. Lord, among gikalipay ang pagserbisyo kanimo. Ang imong nga kamatuoran mo'y among kusog. Ang imong grasya mo'y amo nga paglaom. Ang imong nga kamatayon mo'y kasiguruan sa among kaluwasan. Ako nagaambo sa pinasahi alang sa tanang OFW sa tibuok nga kalibutan. Panalangini sila o Dios nga mahimo silang panalangin sa ilang pamilya o ang pamilya o sa Milas Pilipinas ampingi sila. Alang usab sa nagbalatian ako nagaampo duawa sila itoy di man tuong kamot sa pag-ayo sa ilang balatian. Salamat ning tanan among ipangayo uban sa balang espiritu sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. We are from Mountain View College, and we have the utilities of a little town. For more than your basic needs. We have the heart for outreach. MVC can bring out your compassion and literally exercise it through the SULAD Student Missionary Program, among many other outreach activities. And when you need to take a break, MVC can also feel like a resort. So you will be refreshed. We have serene and scenic landscapes, thanks to a rich, faith-filled history. We have a campus that's big enough to build your dreams and future on. Come and build your future with us. Join the around 2,000 students from all over the world, 17 countries, who have come and build their future with us. Here, we have activities to develop your emotional, social, physical, and spiritual aspects of your life. Experience the best in Christian education. Come and build your future with us at Mountain View College, Valencia City, Bukidnon, Philippines. Come and build your future with Mountain View College.